O karon sa sumpay ni bagotang sugilanon, ang laylay ni Mila. Mo'y nanay, katugenday, pagkalpapay. Sakit. Ayaw ipakamang ang imong kamot sa akong paa diha sa ilawom sa tubig. Kilok. Gusto ko kong mo-relax. Stanley. Unsa ba? May bibitan ako ilawom sa tubig. Adel! Adel! Bumigan! Uy! Masakit mo niyo, ha? Dali! Gawas na gikan sa bata! Buhusan ta ka! Diya ka rin sa mong kama. Kuhaan mo natin kang ilisan. No. Ayaw kong piyae. I'm scared. I'm so scared. Unsa? Unsa ba yung tabo ni mo, ha? Nakita ti ka nga naunod ang imong lawas sa batab. May bibiran ako. Buot ko niyang lumsan. I thought it was you. Unsa? Nagubol ko sa tubig sa bathtub kay gusto ko makarelax. Pero nakatuog ko. Og di ka mata diyang murag may kamot kami kamang sa kong tiil. Paingon sa kong paa. And I thought it was you. Then, kalit lang na may bibitan sa kong tiil. Og natiglaom ko. Then... Unya, unsa Adel, ha? Unsa imo nakita? May nakita ko ilawom sa tubig. Unsa imo nakita, Adel? I saw someone. No. Kamot kaputi kayo. O babae nga nagtabon ang iyang buhok sa iyang naong. Unsa? Babae. Nasahit ko nga babae ang nibitad sa akong tiil. Taas kayo ang iyang buhok. Kusgat kayo siya. O bisan usaw na kong patid. Dili ko magkabuhi sa iyang pagkupot sa akong duha ka tiil. Igo na si mo paghilak. Shh! Wa ko nakita nagbitad siya mong tiil sa akong pag-abot. It could be nga, nagdamgo ka lang. Unsa? Imposibleng may magbinuang sa pagbitad siya mong tiil, babe. Wa ka nila ikauban din, hi. Damgo mo lang kadto. Unsa? Damgo? Huban ko hapit malumos? Damgo lang to? Bullshit! Del! Unsa to? Magkuha ko na huwag imong ilisan. Basa kay ka, oh. Ug bugnaw ang imong gawak. Pag ilis na aron, mga naaw na kita. Gigutom na ko. Ganina pa ko nagpaabot nimo. Ay, kapait-pait ni mo tanawon di si mong higdaanan, Usting, ay! Usa pa'y nakaon ni ba? Giunay mo man sa paglangkat imuhang panit sa buko-buko. Aguroy. Oh, aguroy gayon. Aguroy gayud ka na. Laliman ka nang mura ka nakaglitso ng gipanitan. Yeah! Kasakito na unaon si imong gibuhat, oy, Usting. Dili ako maka-imagine sa kasakit niya na, Usting. Agoy! Mulang, mulang. Animal. Kisa, ikaw ba Sakit nagbuhat na? kayo. Oo. Ay, sakit kayo. Ayaw mo sunog niya. Saan mataong ka? Oy? Animal ka man, oy. Ay, ibalik ka sa mangkuni mo. Kanang imo ang sitwasyon, mas may pa niya akong pagaw. Sabi niya, ay, di ko balik ka sa ron, kay biyaan tayo noong ka din sa ospital mo, ima. Ayaw. Oh. Ayaw ko biyahe sing maluwi ka na ko. Aguroy ka, sakit kayo. Wala na. Mihupas na gitingali katong ipikto sa tambal nga. Gatag sa doktor mo kagani, ha? Pangayoy kong tambal. Anong dili na kumabati sa tumang kasakit. Aguroy. Ay, mo ni ramang good nang nagrubi nga nurse, God. Kay inuras ba ng paghatag si mo tambal.
Ang sige pagtambal maubildos ka. Murag, Hmm. murag di na ako maantos ang kasakit. Murag mikot-kot sa kong bukok. Tabang sing tabang. Ala, uy. Nung saot man ka sa pagtabang, natin. Igor dito ako sa pagbantay ni mo din sa ospital. Wadyo ko ikalaga ni mo na mo sakit. Nakit, yan kayo, oy. Ay, imo mambito ka na tinuyuan, teng. Nga nung laging gipaksit ba ni mo imo mga panit, oy, kaluod ba ni mo? Ud ang akong ipangkuha og dili akong panit. Taka bala ka. Ulod pa, uri, oy. Nga imo mang panit ang nakita ni Senyora nga imo ang gipang langkat. Ating, oy, ting. Luoy na mga tanahon, ting, no? Luoy na yung kaitang tanahon. Pero, mutalikod lamang ako ay naghilak ni mo, oy. Kay, bisan og luoy kayong paminaw ni mo, tingog. Ba't di maging tanahon na yung naong naghilak ni mo? Asa? Ikaw may sakita na limba. Tabang agoy, tabang sing tabang. Akiniteng, tambag na ko ni mo, ikatulog na lamang ka na. Usaw man ako pagkatogin ni sakit magayo. Ayaw na ang sakit. Inga ang nurse nga patagal lang kong tambal para sa sakit. Kanang dugay mahupas aron di na ko umati og kasakit. Sige na. Ay, nahala, akong sulayan, ug mahimo ba, ha? Diyaw na ka. Sama ka. Ato sa nurse station. Imo kumbiyan? Ay, natural. Usaw ko man pag ato sa nurse station kung dilit kabiyaan niya. Ayaw! Ayaw kumbiyan, ising mahadlok ko. Ay, naunsa ka di, sabag ka dating, oy, gabinata ka ba ya? Ay, kung inang giango-ango ka nagsugod, eh. Ay, husto! Mo day tingali nga gibuhat ka tunimo, teng, kay giango-ango ka na, teng. Asa? Uy, kabata para ko. Ay, in denial ka lang, usteng. Mo na yun dateng. Ay, pastilan. Kasayo pa ni mo giango-ango, ting, oy. Maluoy malatan ni mo. Naala, sige. Sakit magyug kaha. Sakit magyug kaha. Mahimo ra tingaling, mohang ta sa nahas nga. Mahatagan kag pin reliever. At tuon sa nako sila, ha? Sing! Masing, ay kumbiyan dun eh. Di ko gusto ba isa. Sing! Balik na! Balik! Nanasan! Ala! Bisay! Pangak sa ilong! Namilagiti na sa mapultahan na anang sa siya! Ay, ma'am, kulit magkukaayo akong pasyente, ma'am. Basig may mong mahatagan na siyaw ka ng pin reliever ang ma'am, kay sakit yung guno kaayo, uy. Nato na. Uy, hala, ang pasyente. Uy, usay! Akahanggaw sa imong nawong. Nga nung midalagan-dalagan ka mapaingon din, he? Kakusugod mo na kadalagan. Huwabi ko pagsakit ng mga sabad. Kusog pa malagi kay kadalagan. Usay wa! Usay wa! Uy, ikaw ba? Nagtiniguan ka mag-isa iyo, uy. Ano lagi? Uy, usay ba ron? Ting! Ting, giahak na ni Ting! Pagkaulaw ka ba lang yung taon, Ting, uy? Nakaihi ka? Wa sa imong mata? Naglagasak ng ihi ni mo? Giahak ka ba ya, Ting, uy? Na mamamalik na tas imong kwarto na. Dali, giangwa-ango ka na yun. Uy, ay, nangupot ka manggo diya sa hilit. Uy, buhi. Mamalik na ta dito sa ibang kwarto. Ikaw ha, giyatagan dyan ko ni mo trabaho uno na. Batakal magkapangihirya. Isumbong tayo ka sa ni Senyora Nimpa. Dali na. Buhi na diha. Nayabag na nitawanan ni. Dili naman ka makamaumulitok dahil. Nagsige naman sige. Wah, saba ka nating, uy. Dali na ba? Sige na, kagaliso na kong istorya, uy. Wagay! Ang sa singalan? Wagay nasad. Ting, sorry, Ting, ha? Sorry yung kayo. Naon sabad ito, uy. Nakuptan din ako ibang samad sa buko-buko. Ay, sorry. Kabanggod, ay. Ikaw pag binata papanggog-kagod. Mang dali na. Tara. Wakit! Hindi naman ni siya kalitok, uy. May pakumpagaw kalitok pa. Ikaw din juga kalitok. Miss, balik ko na ako ang ihiining ka na dako, ha. Isuod ko na nigbalik dito sa kwarto. Dili na, Ting. Wow! Saba ka niya, ay! Ginoo ko. Kakutas.
Kakapoy ba day dinhi magbantay tagi ango-ango oy. Padlungon naman day kay kating oy. Puyo na tinga. Naikog na ba ko atong nurse dito kaganina. Pataka lang kang paghihi. Midalagan mo yung ka dito niya nangihi ra di ay. Ya, saan naman ni ron? Nanimahaw ka na ba yung sugurog anso ay? Bibi paghubo niya pag-ilas. Wah! Saba ka niya oy. Nausap ka dili ka mga kamaumulitok. Kabayo pa na itong tabi kaganina sa dayon na kong gawas. Unya karon. Wah na lang hibawan ni mo. Bebe, paghubo be. Aron makailis ka na. Ay, kung kaya ako pa ibubuhatan na. Wah! Sa? Oo. Yabag ka niya. Ako, nitando ka, huyusting klaroon taniha. Dili ko ni mo asawa. Ha? Dili ko ni mo asawa. Higala rati ka. Kauban na tas trabaho. Di ko mohobo ni mo. Wah, son! Sa? Usa imo'y pasod. Pagtarong hap. Pagtarong di ating ha. Pagtarong usa imo'y pasod. Wasod. Unsa na? Wah ba? Oh. Unya, lison. Aw. Abi na akong nakaipasod. Dili ko makaduko. Sakit kayo kung buko-buko. Makasud pa ka ni sakit buko-buko. Huwag ka magunahon na ada. Unsa man? Ha? Huwag ka magtanaw, may dextrose pa ko. Wagay! Wagay. Wagay. Ang sasa ng wagay. Ikaw ba? Lisurun dugo ni mo ha. Lisurun dugo ni mo. Daan hapakan ka ni noon. Tabaghakan ako. Baka magumaligin mo sulti og tarong. Lisurun pa bagyo ko ni mo. Hey! Baby, pagdali og hubo niya. Mupiyong ako nga maghubo kasi mga pajama. Ge. Padung si Boy TL. Ge! Wah! Hinabay! Wah! Wah! Nimal magkating, oy. Unsa pa nagisigyan ni mo? Wah! Wah! May gitudlo ka? Kisa ba? Wah! Wah! Hoy! Osteng! Sige, lisod-lisod. Yung kumo, pwede ko ka. Osteng! Nga numidagan ka naman, Sab. Osa naman sa'yo nakita ni mo, Teng!